na naglumpas sa tumang kalipay, mga balut na naglumpa nga sa ay balyunan, nagpakita sa ilang kinayahan. O ang kinalahan sa Diyos na padayon, iyang ngalan takos pagkadaykon. O ang kinalahan sa Diyos na kasulti, aron ikaw ako magadayi. Aron ikaw ako magadayi. Aron ikaw ako toleranta, mabugat kun man inusara. Ang dagway ta kung tanawon, walay problema. Apan baka kung di ay pana, kay naputos na sa sala. O nangandoy nga dunay makapala. Cristo, oh Cristo, ikaw ang ipangandoy ning kalagpo. Cristo, oh Cristo, ikaw ang makapala ning salako. Karon dawaton ko na si Kristo, o kaniya moalagad na ako. Bisan ako dili hangayan sa iyang atubangan, apan ako iyan ang gihinluan. Cristo, oh Cristo, ikaw ang ipangandoy ning kalagpo. Cristo, oh Cristo, ikaw ang makapala ning salako. Cristo, oh Cristo, ikaw ang ipangandoy ning kalagpo. Cristo, oh Cristo, ikaw ang makapala ning salako. Ikaw ang makapala ning salako. Salamat kanimo, Cristo.
sunog kapait, ayawan ang pagsalig, sa saad sa Diyos mo guni, paglikon hangtod sa iyang pagbalik, harun ang puno ang langit, nagkapoy akong batiun, sa Diyos ikaw giligon, sa pag-alagad magkapatayon, maangko ng kalipay nga lunlun, ayawan ang pagsalig, sa saad sa Diyos mo gunit, pagligo ng tod sa iyang pagbalik, harun maangkulo ang langit. Sa kapoy atong batiun, sa Diyos ikaw giligon, sa pag-alagad magkapatayon, maangko ng kalipay nga lunlun, ayawan ang pagsalig, sa saad sa Diyos mo gunit, pagligon hangtod sa iyang pagbalik, harun maangkulo ang langit, harun maangkulo ang langit, harun maangkulo ang langit. Kung ang hula-hula naglibog karon, kung ang kinabuhi naglisod karon, doon lang sa Diyos nimo, kay siya lang ang Ginoo mo. Kung ang kapalakan nagharit karon, kung ang duha-duha nagkapadayon, salig lang sa Diyos nimo, kay siya lang ang Ginoo mo. Tawag kang Jesus, kay siyang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag kang Jesus, kay siyang Diyos, maluoy siya kanimo. Ang kaluyahon mo kuhaon niya, tanang sala mo tinuan niya, doon lang sa Diyos nimo, kay siya lang ang Ginoo mo. Tawag kang Jesus, kay siyang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag kang Jesus, kay siyang Diyos, maluoy siya kanimo.
tanan nga balaan balik siya dinhi sa kalibutan uhaulong lalinun ang magtuman sa tumanunta ang tanang sunya samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya bakit nagot man ang kalibutan na magpadasigon kita aron ni panilga sa dugo sa katawhan karon ako at siya dito sa kalangitan naganda mong tuluyan sa kanan nga balaan o balik siya dinhi sa kalibutan uhaulong lalinun ang nagtuman balik siya dinhi sa kalibutan uhaulong lalinun ang nagtuman balik siya dinhi sa kalibutan uhaulong lalinun ang nagtuman uhaulong lalinun ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is a Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugda aron kita mahatagan sa insakto kumplitong mga kasayuran mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Mahigugmaon og dalangpanan makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Daghang salamat sa kahigayunan nga imong gihatag nga bisan pa sa mga dagko nga mga kakulian apan kini nga programa padayon nga nagapabilin nga nagsabwag sa kahayag sa kaluwasan. Panalangini kini nga programa ug panalangini kini nga estasyon nga unta mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa mga naglain-laing dapit sa kalibutan. Niining tagnaan nagaampo minimo padalangini ang mga nagapaminaw pinagi sa influensya gahom sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran og sila Ginoo imong kabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Daghang salamat o Dios sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Hining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios nga manluluwas. Amen. Okay mga higala, sama kayo sa welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw ni ini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, sama sa atong naandan higala sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa atong programa. Sa gihapon magaiban ta og pipila ka mga text messages. Apan sa dili pa sa gihapon alang sa tanan nga mga nanag-text nagpakisayod kung kanos agyod makabalik pagtingog ang ato nga programa sa radyo kana ang butang nga dili pa namo ikasulti kung kanusa
busa sa tanang mga nag-text sa gihapon, siguro murag 11 to ang nag-text sa gihapon na ang among ikaingon sa inyo ay nalang nagliso-lisuan ang inyong radyo kay wa na maguba, pero from time to time makatingog rata og balik, no? Salamat kayo. Well, ni apatay basahon sir ang among pangutana gihapon, no? Okay, dili ko na lang ni si Brother Libby Clavis maghatag og dugang kasayuran may tungo sa dili pa niya di pa sa mag-iibag pipila ka mga text message. Mas maayo siguro Brother Libby nga malili usa nimo diha ang atong monitor. Okay, daghang salamat, Brother John. Maayong gabi sa tanan natong mga viewers, mga nag-follow sa atong program. Gina-welcome mo na mo higala dinhi sa ato nga tulong mga higala nato dinhi sa Pilipinas ug uban pang nasod sa kalibutan. Gi-welcome mo na mo nining taknaa sa kahaponon sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo makapadangat higala og mga importante nga mga mensahe, greetings or uban pa nga importante nga inyong ipadangat nga to sa inyong mga higala o sa inyong mga kaigsunan. So ato nang gina-welcome din unyag damoy mga pangutan na diha, mintras wala pa ninyo malimte, i-send na diri higala sa comment section na to o diri sa mga number namo ni Brother John o pwede diri sa ato nga messenger mga higala. So sublion ako ang tanan nato nga mga kaigalaan, kaigsunan, asa mamong dapitan ining takna karon, gina-welcome mo na mo dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, adto na ta mga higala, musugod ta og basa, no? Alang ni atong wa pa ka-share, atong i-share mga higala ang ato nga program ngadto sa atong mga kahigalaan og mga kaigsuonan. Okay, ato nakita dinhi si Brother Rufino Moreno. Salamat sa pag-send og heart o pag-pray. O niya po si Jason de Gracia Pabuaya. Jason de Gracia Pabuaya. Good day sa tanan. So, good evening, Jason. O niya po si Brother Jojo Kaayon. Salamat po sa pag-pray o pag-love, Brother Jojo. O niya ato po nakita din si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo, Brother John o Kuya Libby, o malipayong gabi usab sa mga kaigsunan, makanunayong naminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is our hope o happy midweek. God bless sa tanan. Kiniya po si Brother Ronilo Rodolfo Bantilan. Salamat po sa paglab o pag-pray. Kaniya po si Brother Sonny Sumayang. Salamat po sa mga heart o pag-pray sa ato nga programa. Kaniya po si Brother Rodolfo Bantilan. Mayong gabi na usab ninyo, Brad Lib o Brad John. Happy midweek, watching from Hiloktugan, Kananga, Leyte. Kaniya po si John Ray. Salamat po sa paglab o pag-pray sa ato nga programa. Kaniya ato ning tanawon mga higala ang pikas nato nga monitor. Ato ning i-acknowledge sa ato makaigilaan nga nag-send og heart, ang uba nag-love. Niya si Brother Ronilo Itang, Jojo Kaayon, Elisa Maraan Gusat, Gray Asin, Elmodam Flores, Leonidas Tayom Sumalinog, Ayan Kevin Dorotan, Chel Notario Aragon, Lovely Alburo, Jedel Peritos, Jason de Gracia Pabuaya. Okay, si Juanis Josan, anak ni Juan, Madam Marilo Pabuaya, Brother Libby. So ma'am, mayong gabi ni mo diha. Thank you sa pag-view. O niya, God bless sa inyong tanan diha. Babae ni siya. Yes, salamat sa pag-view ma'am. Bisan taas ng panahon, gawa nata magkita. But I hope nga there is the right place nga magkita ta diha sa langitong Puloy-anan. God bless ninyong tanan diha.
Okay niya sad si Brother Luel Nodalo Estrira. Niya si Lilian Santing. Niya po si Ninya Nicole Somalinog. Okay, salamat no. Niya dirita sa Pikas. Ato po nakita si Brother Rufino Moreno. Mga nag-like ni. Niya po si Sarah May Arribado Pipeto. Gregorio John Toling Pikit-Pikit Jr. Tomailo Linad White, Maki Kuro, Antonio Itorma, Janry og si Rodolfo Bantilan. So muna ato man nakita mahigala. O niya po si niyay minsay si Maki Kuro. Mayong gabi sa inyo Brad John og Brad Libby og sa tanang nagsunod niini nga programa og happy midweek sa tanan. Niya po si Sister Lynn of Korea. Happy midweek ninyo kuya. Happy midweek also Sister Lynn. Niya po si Lisa of Yasa Almunicar. Salamat po sa pag-pray. Okay. Dirita sa ato nga messenger mga higala ato ning lilion makadiyot. Ato ning tanawon ato makaigalaan nga niya sad nag-send og heart. Ang uban nag-like, ang uban nag-pray, no? Ato ning tanawon, okay. Niya si, okay. Ato ning tanawon ni gala kay medyo, okay. Napislit pa na lahi. Okay, niya si Sister Caridad Eitang. Niya po si Mads Merlin Derder Amin. Niya po si Brother Rufino Moreno Thanks Bro Libby. Okay, niya po si Teriso Danlag Malabon. So thank you po Brother Teriso. Navigator Flores. Salamat kayo, Brother Navigator. Napod si Rolls Soto Tams. Ato po nakita din si Sister Ninfa Villacastin. Napod si Brother Jojo Kaayon. Niya si Sarah Katampatan. Okay, ato po daw napod si Tony Lin. Sir Tony Monteruyo. Salamat po sa pag-love, sir. Niya po si Brother Ronelo Ethan. So, thank you po Brother Ronelo. Niya po si Brother Cesar Elgira. So, thank you po mga nag-heart ni Mahigala. Niya po si Brother Abner Dualio. So, thank you kayo. Niya po si Sister Pita Comiro. Ito ning silingan sa mabulis. Salamat po day Pita. Niya po si retired Scout Ranger Senior Isagani Aratzia diha sa Kabangkalan. So good evening sir. Okay, mao ni ato mga nakita din sa ato nga messenger mga higala. Ani ato ning balikan og tan-aw. Okay, niya si Sister Lisa of Yasa Almunicar. Niya iyang minsay, happy midweek Brad sa inyo nga duha. Lubong kalina sa usa ka igsuon nga si Sister Sally. Kino? Ganiha dito lubong niya. Niya po si Vladimir Bragas. Mayong gabi. So may gabi Vladimir. Niya pag yun siya minsay, happy midweek. So happy midweek also Sister Gladys. Okay, mo ni ato mga nakita nga mga mensahe din sa screen. Niya salamat po niya po Sir Ginaline Lumuntad. Salamat po sa pag-send og mga heart og kamot nga nagpray. So magpadayon ta higalan sunahan karong taod-taod atong pangbasahon usab ang inyong mga mensahe nga ipadangat dinhi ni ato sang tagaghigayon si Brother John sa pagbasa sa
pangutana nga mao'y atong entertainon karong gabi na, Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libby. Ato ning kuanon ato ning tan-aw ning kuan kining pangutana ni. Okay. Wala mayong buntag sir, kagabi na mati ko og nagtan-aw sa inyong tubag nga pangutana kay bahin man sa Roman Catholic nga dili maoy himo sa Biblia, inyo na pod pasanginlan ang Roman Catholic nga kaaway sa Biblia. Asa may inyong ikapakita nga dunay tao nga naluwas sa Biblia? Salamat, si Dumi Kanyite ni. Okay, dagang kayong salamat Brother Dumi Kanyite. So naami daghang mga silingan nga mga Kanyite. Hope nga parihura mo sa among mga silingan, mga botan, dili mga troublemaker. So Brother Dumi, salamat gid kayo. Unang-una, sa imong giingon nga among gipasanginlan ang Roman Catholic Church nga kaaway sa Biblia. Unya, unsa may inyong ikapakita, matud mo nga kamatuoran nga may naluwas sa Biblia. Okay? Salamat kaayo Brother Dumi, no, nga imo di ay nga nakita kagabi ang ato nga gipasabot nga pangutana. Unya, mahitungod anang imong termino nga among gipasanginlan ang Roman Catholic Church nga kaaway sa Biblia, wala mi ana na masangil. Igo lami nga nagsulti, nagpahibalo o nagpasabot dinhi sa atong programa base sa gipamahayag sa inyong mga labaw o mga pangulo sa simbahan. Wa mi magkuan ana. Unang-una, mahitungod sa pagpangangkon sa Roman Catholic Church nga sila mo'y nagbuhat sa Biblia, kami dili mi apektado bahin ni ana nganuman nahibalo mami og unsay kagikan sa Biblia. Kagabi ato nga gitun-an o gipasabot, no, nga ang Biblia mugna kini sa Dios dili sa Roman Catholic Church. Pero kung giangkon man sa Roman Catholic Church nga sila mo'y nagbuhat niini, there's no big deal for me o namo nga naman tungod kay nahibalo mi kung diin gikan ang balaang kasulatan. So dili man na gyud kuan, dili man na gyud lisod ang pagpangangkon kay tanang tao o tanang relihiyon pwede man makaangkon sama pananglitan sa pagtukod ni Kristo og iglesia. Sa diha nga gitukod niya ang iyang iglesia only sa entire Bible usa ra gyud ka bersikulo nga nagpamatuod nga si Kristo nagtukod siyang iglesia diha sa Mateo 16:18. Og bisan unsa man nga mga ngalan sa iglesia nga nanindog karon niining kalibutan na walay usa ka pangalan nga imong makita nga mao'y gingalan ni Kristo didto sa iglesia nga iyang gitukod. Ang kadaghanan labi na sa Katoliko o sa iglesia ni Manalo nangangkon nga sila mao ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Pero bisag unsaon nimo pagbaliktad ang Biblia, pagbasa, wala kay makita nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo adunay pangalan nga iyahang gibutang o gitagaag pangalan. Mao nga bisan unsa pa nga mga pag-angkon-angkon dili miniana matinag nganuman kay nahibaw mi og unsay naa sa Biblia. Sa samang pagkaagi ang Biblia kun na may pundok o sama ninyo nga nag-angkon nga kamoy nagbuhat sa Biblia, dili gihapon namo na problema kay nahibalo og nakasabot mi diin gikan og unsa ang Biblia.
Apan kung imong basahon sama sa unang mga tumuluo sa unang panahon, buhat 17:11, sa diha nga ang mga tao nangakabig sa ilang pagpaminaw sa pulong sa mga apostoles nga nagwali, nangakabig sila, pero ilang gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Sa laktod pagkasulti, ang Biblia dili ni bias, mauni ang taksanan, mauni ang sukdanan, mauni ang timbangan sa kamatuoran. Kung imong gisusi ang kasulatan, kana aron pagsiguro nga tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon diha nimo. Mao nga ning sulti ko kagabi pamalandunga og susiha, kay kung tinuod nga kamo mao ang nagtukod sa Biblia, ang naghimos Biblia, nga numan nga kadaghanan sa inyo sa nias Biblia against man supak man. Pero si James Cardinal Gibbons nagpamatuod gyud sa iyang libro nga giuluhan og The Faith of Our Fathers. Kanana ang gingod dinyo, The Faith of Our Fathers being a plain exposition and vindication of the church founded by our Lord Jesus Christ. Si Cardinal Gibbons, nasayod siya nga si Kristo dunagyoy simbahan nga iyang gitukod. O kini nga simbahan nga gitukod ni Kristo, makita nimo dinhi sa Biblia. Pero, bisan pa manggani ni ana, nagtugan gyud nagsulti sa walay panuadua si James Cardinal Gibbons sa iyang libro nga ang Roman Catholic Church is the enemy of the Bible. Tanawa dinhi sa page 209 sa page 98 akong basahon dinhi gingon. Forbid that any of my readers should be tempted to conclude from that I have said that the Catholic Church is opposed to the reading of the Scriptures or that she is the enemy of the Bible. The Catholic Church is the enemy of the Bible. Kana, pamahayag na ni James Cardinal Gibbons. Sa imong gitext diri nga amo na pod nga gipasanginlan ang Roman Catholic Church nga kaaway sa Biblia, dili kami ana ang nagsulti, kundi si James Cardinal Gibbons ang usa sa mga kardinal nga inila ug ilado respetado nga kardinal sa pundok sa Roman Catholic Church. So Brother Dumi Kanyete, hinaot nga nasabtan nimo kining bahina. Karon may tungod sa imong gisulti, asa man mi og ikapamatuod nga dunay naluwas sa Biblia. Wala gyud mi ikapamatuod nga dunay naluwas sa Biblia. Hinuon daghan mi og ikapamatuod nga dunay nausab og nabag-o sa Biblia. Kay unang-una mismo sa dinhi sa Biblia sa iyang kaugalingon, wa man siya magpaila nga siya manduluwas. Ug kay wa siya magpaila nga siya manduluwas, labaw na nga wa ginaluwas sa Biblia. Ang Biblia dunalay na nabag-o og nausab sa Biblia. Why naluwas kay ang manduluwas si Kristo. Pamatii ang Mateo 1:21 nag-ingon og igaanak niyang usa ka bata nga lalaki og siya paganginganlan og Hesus kay siya mauman ang magaluwa sa iyang makatawhan gikan sa ilang mga sala. So ang manduluwa si Kristo, dili ang Biblia. Maong gisgutan buhat 4:12, wala nailain pa nga ngalan o busilong sa landong sa langit nga pinaagi niini mga luwas kita. Diha lamang kang Kristo kita maluwas. Pero unsa may ikatabang sa Biblia diha nimo. Ikaduhang Timoteo 3:15 nag-ingon, og nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo. Remember ang balaang kasulatan makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Ang Biblia di ay ang kasulatan igo ra nga magtudlo nato ngadto sa kaluwasan.
pinaagi sa atong pagtuo kang Kristo. Busa ang manluluwas o ang makaluwas sa tao si Kristo, dili ang kasulatan, dili ang Biblia. Igo lang ni nga magtudlo sa tao ngadto sa kaluwasan ang Biblia. Unya mo bitong disgutan ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa sa imong imong kinabuhi karon, sa imong pagampo, pagsimba ug pag-alagad sa Ginoo, kung nagbase gani na diha sa kasulatan, kana may kasiguruhan ka kay ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Pero kung ang imong pagsimba, pagtuog, pagpangalagad sa Ginoo wa mabasis Biblia, aw kana dili gid ka kasiguro niya na kay ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So kanang imong gibarugan o gituhuan dili na base sa gitudlo sa Biblia. In short, dili pud na mo'y gitudlo sa Dios. Nganuman, ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So kung ang gibasihan nimo kasulatan sa pagtuo, natural. Ang gitudlo na sa Dios. Sunod, sumagisgutan alang sa pagpamadlong. Kung ang imong pagpangalagad sa Ginoo gibasihan ang nasulat sa Biblia, kanang dili nimo mao nga pagtuo, pagkinabuhi ug baruganan, gibadlong ka na unta diha. Nga naman, base mas Biblia. Sunod, gingon, alang sa pagpanulid sa imong hiwi nga kinabuhi. Kung ang Biblia mo'y imong gisusig gibasihan, natulid ka na unta. Karon nag-ingon sa ikapat, alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Kung sa imong pagpangalagad sa Ginoo gibase sa mga nasulat sa Biblia, sigurado na matuto ka na diha sa pagkamatarong. Og labaw sa tanan, ang gisgutan sa buhat 17:17, balaan na sila pinaagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. So Brother Dumi, nagsunod kagayod sa kamaturan, kay pulong sa Dios kamaturan kung ang imong pagpangalagad gibase sa mga butang na sulat dinis bala ang kasulatan. Pero kung gibase lang sa kanang sa Tagalog pa, mga kuro-kuro at haka-haka lamang o pag-iisip ng tao, wala kagyoy kasiguruhan din ha. Wa kagyoy kasiguruhan din ha. Karon, moingon ka nga kami na masangil, wala, igo lang ming nagpamatuod og ang among pagpamatuod dunagyoy mga kamatuoran. Dunagyoy mga kamatuoran. Karon niya, klaro, sa sulti ni James Cardinal Gibbons nga si Kristo nagtukod og iglesia. Oh wow! O niya, kay ang iglesia nga gitukod ni Kristo og imong susihon sa Biblia, kay kuan man, Sabat keeper man, unya kamo Sunday keeper man. So meaning nga lahi ng iglesia nga inyong gipasakupan sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Unya karon, unya hingtuo man di ay mo, ning kuan mo ning ni amin magyud mo nga si Kristo dunay iglesia nga gitukod. Pero ang iglesia ang gitukod ni Kristo, Sabbath keeper, dili Sunday keeper. So, dili di ay kamo. So, mo na hinungdan nga kutob ragid mo sa pag-angkon-angkon nga kamo mo igitukod ni Kristo. O ikaduha pa, huna-huna agod kining Kristo nga nagtukod og iglesia, inyo man pong giilisan. Giilisan ninyo. Unya, dili man na pagpamasangil nga among gipasanginlan nga kamo kaaway sa Biblia kay mao man ay pamahayag ni James Cardinal Gibbons. Unya ni si Jim, ako ra guning basahon noon sa gisulti dinyo, the faith of our fathers, being a plain exposition and vindication of the church founded by our Lord Jesus Christ. James Cardinal Gibbons. So si Cardinal Gibbons o kamo nagtuog gyud nga dunay iglesia nga gitukod ni Kristo. Pero wala man gyud butangi og ngalan og Roman Catholic Church. So mga angkon-angkon ra na. Kung doon na may mga libro o mga history nga nagpamatuod nga ang Roman Catholic Church si Kristo ang nagtukod, dili na pamatuod sa mga apostoles, dili na pamatuod ni Kristo, kundili mga pagpangangkon o pagpamatuod ra pud na sa inyong mga kadagkuan diha sa simbahan.
Amo na, Brother Dumi. Karon ni, si James Cardinal Gibbons, nagsulti siya. Gingon na, kaniyang gisulti, nga and vindication of the church founded by our Lord Jesus Christ. Nahibaw yun mo nga si Kristo nagtukod og iglesia. Ang problema nga lang kay ang Kristo nga nagtukod og iglesia inyo sang giilisan. Deni Brother Dumi, wala gid na sa among kasing-kasing pagbati una-una nga ang hilabot mi magdaot sa bagay makuha guna mo ana. Ang amo lang pagpasabot ra gyud ni. Unya kanus apa man di ay ni mabatii sa kadaghanan kanang mupiyong na ang mga mata wa na kay ganas pagsuldis kamaturan. O dinis akong gigunitan sa Doktrina Kristiyana para Instruction de los Niños en Lingua Bisaya. Kini siya napalit ko ni 2012 pa. Napalit ko ni dinhi rapod sa bugo. Kung atong basahon din sa page 33, Doktrina Kristiyana inyo ni para Instruction de los Niños en Lingua Bisaya. Sa page 33, nagingon, unsay Santa Iglesia Katolika, ang ilang gipasabot. Ang Santa Iglesia Katolika, mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Hesukristo dinhi sa yuta. So sa laktod pagkasulti, makapangutana ka, unsa na may papel ni Kristo sa iglesia nga iyang gitukod nga giilisan man ninyo sa Santo Papa sa Roma. Dili ba ni blasphemous, Brother Dumi? Mamalandong unta gud mo. Nga naman kay kanang pagkaluyal-luyal ginyo kay ang inyong namatag mahig mo inyong pagkamatian, wala gyud na namo ikahinanakit. Ang amo lang tuyo sa Ginoo nga mapaabot ang kamaturan sa inyong mga igdulungog. Bahala na mo sa butang nga inyong nadunggan og nabatian. Kay gustos Ginoong iwaling maing balita og dili gyud mo, dili man mo ni ana mapugos apan sapat na nga inyong nabati ang kamatuoran. Ani akong balikan niya dinhi sa Doktrina Kristiyana nagingon, unsay Santa Iglesia Katolika? Ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Hesukristo dinhi sa yuta. Nawa? Unya, ilis man na ni Kristo dinhi sa yuta ang Santo Papa sa Roma. Unya, unsa na may papel ron ni Kristo sa iglesia nga iyang gitukod, inyo mang giilisan. So, Brother Dumi, di naman gyud unta gyud ni ba panahon nga magtulog-tulog pa ka? Di na ni panahon magpabungol-bungol ka? Panahon na nga imong pamalandungon ang mga butang nga imong nahimutangan karon. Ang pagsusi sa kasulatan mo'y importante. Kay nga naman, gituga man is Ginoo alang sa pagpanudlo, pagpamadlong panulit o pagmatuto sa pagkamatarong. O gunya, naa naman, makita no, masabot naman nato, siya roog imo pagyud na nga dumilian. Akong ipahinumdum nimo, kadtong mga taong nangalaglag sa unang panahon, sa panahon ni Noe, sa panahon sa lunop sa tubig, dili to mga taong ngawa kadungog og makabati, kay bago mangyari ang paghukom sa Dios sa lunop sa tubig, dining kalibutan na gisultian, gipahibalo daan ang mga tao. Karon kay wa man sila'y pagtuo sa mga butang nga ilang nadungog og nabati, pues sa pag-abot sa adlaw sa lunop sila nangalaglag. Sa samang pagkaagi, Brother Dumi, uban sa tanang mga naminaw karon, for the second time, ang kalibutan paghukman sa Dios, apan dili pinaagi sa lunop sa tubig, kundili pinaagi sa kalayo. Apan sama sa gihapon, sa makita nimo Mateo 24:14, iwali ang maayong balita sa tibok kalibutan, sa diha nga ang maayong balita mawali na sa tibok kalibutan, muabot na ang katapusan. So sa laktod pagkasulti, sa katapusan unya sa kalibutan, dili ang mga tao inosente sa pulong sa Dios kay ginawali naman. Unya ang pagwali
kawali, usa pa moabot ang katapusan human ikawali. Unya, Brother Dumi, uban sa tanang naminaw karon, nawalihan ka na sa maayong balita. Mauna nga ang gisulti sa Herbihanon 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw, pagkadungog ninyo sa iyahang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing, ingon niadtong pagpangsupil nila bato kanako. Higala diha sa imong puloy-anan ug sa imong sakyanan karon, samtang ginapamatian mo ang pulong sa Dios, maghuna-huna ka, mamalandong ka, og unta imong himuon nga muluhod ka sa paghangyo sa Ginoo, nga Ginoo tudloi og giyahi ko sa insaktong dalan sa pagpangalagad diha nimo, kay gusto kong maluwas sa adlaw sa imong pagbalik. Brother Dumi, uban sa tanang mga naminaw, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo kami magaingon, panahuna ug higayuna nga inyong pansinon ang panawagan sa Ginoo. Mabuhay ka, Brother Dumi, uban sa tanang naminaw karon. Well, si Brother Libby, maghatag og dugang pagpatinaw ug pagpasabot sa mga niining mga butanga. Brother Libby. Okay, daghang salamat, Brother John. So ato ning tagdon mga higala ang mabensahe nga ato nakita dinhi sa screen. Okay niya si Brother Edwin Notarte, salamat sa pag-pray ug pag-love. Niya po si Brother Moises Alex Layaban. Maayong gabi mga brother. Happy midweek watching from Moalboal. Kiniyasad ang Riverside FM Cebu ang 93.2 GHz on air. Nata mga brad, maayong gabi. So good evening niya mga sir, no? Salamat kayo sa atong session manager diya ug sa atong CEO sa pag-on air kadunay nining ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. So mayong gabi sa tanan diha nga makaigalaan nato nga naminaw sa Riverside FM. Kutob sa naabot sa Riverside FM. Salamat po kayo sa makanunayan diha share nga pag-share sa ato nga programa. O diya po si Christy Layon, salamat sa paglab ug pag-pray. O diya po si Dong Bob Rituya, happy evening ninyo Dong, John ug Dong Levy, and to all viewers and listeners. So, good evening, Brother Dong Bob Ritoya. Good evening sa Dibudeha, Dong Bob. Good evening sa Dibudeha, Dong Bob. God bless you and your family. Okay, niyasad si Edelberto Rina Sumalinog. Mayong gabi ninyo, Brad. Happy midweek. Okay, happy midweek also. Okay, ato ning dalikatan ang ato nga monitor alang sa mga nahidugang nagtanaw karon ni si Brother Eleuterio Lagarisa, Ronaldo Bragat, o niya po si Brother Alger Lipon, o niya po si Ma'am May Barido Coyos, o niya si Rose Otsia, ato pong nakita si Ria Katamko Alburo, okay, niya po si okay, ato nito daw ning uban, Yapos Leonidas Tayom sa Malinog. Ato pong nakita din si okay, dito sa Picas Maygala. Itas mga nag-like, no? Ato ning tanahon. Okay, ni si Basilio Otero Notario Jr. Niapod si Brother Ruel Tumakas. Okay, niapod si Tita Kindao, o niya po si Solomon Israel, niya si Mami Barido Coyos, o niya okay, ito pinatanawan ng uban, niya po si okay, niya po si Brother Anisito Presilias. Okay, muna ato mga nakita higala din sa ato nga monitor. O niya, balikan tani ang ato nga messenger kaniya sa mga bag-o nga nakita nato din Niyasad si Sister Gigi or Gimari Kalapuan, mga nag-heart ni, uban na ni, nag-like, nag-love. O niya po si Jimar Kulis Gabaton, Lovely Elosorio, niya po si Elizabeth Tonyakao Nidja, o niya po si Brother Domingo Manggubat, Bunukan, iyang mensahe.
Maayong gabi na usab ninyong tanan diha sa Station Bradlib og Bradjon og sa tanan nga nagsunod nining programaha. God bless my son og happy midweek kanatong tanan. So maayong gabi nimo diha Brother Ronelo, Brother Domingo, sayop man ta Brother Domingo Bunukan. Niya po si Henley Ebo, okay ni asad si Sister Ginalyn Lumuntad, mayong gabi Sir Libby o Kuya John. Niya po si Gina Gonelamos. So thank you po kayo Sister Gina. Niya po nakita din si Sister Gine Rama Famin. Okay, thank you. Niya, salamat no sa inyong pakikuban karong gabyuna. Niya, madto na ta mahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Giyon sa to paghanay niya, Brother John. Brother Libby, naminaw kuno siya kagabi sa ato nga tubag. Ato nasad kunong gipasangin nga ang Katoliko, Roman Catholic, maaming RCC, Roman Catholic Church, kaaway sa Biblia. Kinsa man kuno ang tao nga naluwas sa Biblia, si Dumi Cañete ni. Okay, daghang salamat kayo, Brother Cañete, no, sa imong pangutana. So, salamat po nga naminaw ka. Ano nga, among hangyo ni mo, sundal yung pagpaminaw o niya, sulay abli og jutay ba, imo na huna, timbang-timbangag ayo, o niya, ibalansi ba kay gitagaan kuntas Ginoo og salabutan o ang gustos Ginoo nga kining salabutan nga gihatag kanato, ato ning gamiton, mga higala, sa pagtimbang-timbang sa mga butang angayng tuhuan o sadi angayng tuhuan. Na may timbangan ito na huna. So mas mayong atong paminahon na timbang-timbangon na to og unsa ang gipangbasa mahigala. O nang basag mga dokumento dinhi nya labaw tanan ang Bible mao'y atong gitawag og pundasyon gyud mo nang gitawag nato nitong programa Bible based yun ni ang ato nga programa. Mga pangutana nga ipadangat dinhi. So ang tubag amog yung ibasi diha sa Biblia. Kay mo man ato nga pasalig. Kay gituhuan man natong tanan nga ang Biblia pulong sa Ginoo. Muni ang pulong sa Ginoo di man gyud masayop. Muni ang atong buhaton ingon nga kita mga tao sa Ginoo mag-law abiding tas Ginoo. Dili kay lawbreaker ta mga higala. Magtutuman ta sa pulong sa Ginoo. So karon ang imo nga hunahuna nga kaaway graw sa Biblia. Diya sa Biblia higala, ang bisan unsa or bisan kinsa nga tao nga misupak diha sa pagtulunan sa Biblia, nahimo siyang kaaway diya sa Biblia. Sa mapalitan ako, pag-ingon sa pulong sa Ginoo tumanon ang napulo kasugo. Musupak gani ko ni ana, kaaway ko sa Ginoo. Kaya napulo kasugo, iyan as Ginoo. Kaaway ko sa gisulti sa Biblia o kaaway ko sa Biblia. Pag-ingon sa napulo kasugo sa unang sugo, nga dili ka magbaton og laing Dios at tabangan ko. Ikaduhang sugo, dili ka magsimba o magyukbo sa mga Dios. Nagsimba gani kong nagyukbo kong Dios. Kaaway na ko sa Biblia. Hinsukol na ko sa Bible ba? Hinsupa ko. Magsusupat na ko higala. Aron di ko mahimong kaaway, akong sundon. Ikaapat nga sugos Ginoos na pulo ka sugo. Hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Musupak gani ko ana, bisag unsa pa ako relihiyon, nahimo kong kaaway des Biblia. So akong buhaton, aron di ko mahimong kaaway sa Biblia, unsay gisulti sa Biblia, atong tumanon mahigala. Di man kata kaaway sa Biblia. O niya gawas nga mahimot ang kaaway sa Biblia. Nahimo sa tang kaaway sa Ginoo. Nga naman, kaya ang Biblia pulong mo na sa Ginoo. Kaaway nato ang Biblia nga pulong sa Ginoo o kaaway sa nato ang Dios. Kadumdum mo nga
ang atong mga pangulo simbahan, pastor, ministro, pari man, human sila magbasa sa Biblia, ipahibaw sa kongregasyon nga mao kini ang pulong sa Ginoo. Kay ang balaang kasulatan pulong sa Dios. Musupak gani ko sa pulong sa Ginoo. Kana magsusupak buko sa Dios. Nga naman kay ang Biblia pulong man sa Ginoo kana nakasulat diha. Munaangay na to nga huna-hunaon. Bisan kinsa na to, di lang ko mention o sa kapundok. Bisag unsa pa'y akong pundok higala, misupak gani ko sa pulong sa Ginoo, nahimo kong kaaway niini. Pag-ingos Ginoo sa Levitico 11, versikulo 7 o 8, ang baboy kay kini may kuko nga pikas, may piil nga buak, apan dili magpangusap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod nini dili ko magkaon, o dili ko maghikap sa patayng lawas nini, mahugaw kini alang kaninyo. Unya naisaad ang Ginoo sa Isaiah 66, 16 o 17, nga sa adlaw unya sa paghukom sa Ginoo, kay nag-ingon na 16, ang iyang paghukom ipaagi niya sa kalayo. Ingon siya, daghan unya ang akong mapatay. Sa diyang iyan ang hukman ang tao pinagis kalayo. Unya 17, kinsa man gisultis Ginoo nga iyang hukman pinagis kalayo. Klaro ka 17, kadtong mga tao nga nagsimbag Dios, mga tao sab nga nagkaon sanod sa baboy mga dulumtanan. Ingon ang Biblia, silang tanan dunganon sa pag-ut-ot sa adlaw sa katapusan. Ang Dios namulong anak. Musupak gani ko ana higala, mukaon gani ko sa gidili sa Ginoo. Kaaway ko sa Biblia o kaaway ko sa Ginoo nga maoy maglalalang sa tanang mga butang. So bisan kinsa na to, bisan ako man o bisan kinsa na to nga musuki ni ini, kahinahimo kong kaaway sa pulong sa Dios. Karon, ang utana siya og doon na ba kunoy naluwas Biblia? Ang Biblia higala dili na maoy manluluwas. Wa may dimensyon diya nga ang Biblia maoy mubalik sa kalibutan, mukuha na to. Ang manluluwas gisultis Biblia. Kay ang Biblia di na manluluwas. Usa na ang rules Biblia. Ang Biblia maunay libro nga maghatag kanatog mga kasayuran. Munang kinahanglan magtuon tas Biblia. Aron masayod ta mga higala sa napulo kasugo, sa igpapahulay, sa daytarilos, o niya unsay makinaiya nga atong buhaton, samtang nagpaabot ta subalit ni Hesus Kristo. Ang Biblia managhatag niya nagkasayuran. Munang kinahanglan jud nga magtuon ta ni ana. Kaysa kaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok Biblia gisulat kini uban sa lamdag gikan sa Dios. Mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamaturan, sa pagbadlong, sa pagsaway o sa pagtudlo kung unsaon pagkinabuhing matarong. Aron ang nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo sa tanan nga maayong buluhaton. So dinhi imo makita nga ang Biblia naghatag kanatog kasayuran nga ang Biblia lamang basahon nga magtudlo kanato sa kamatuoran. Mano atong tun-ani, mutudlo kanato sa kamatuoran. Kanya mubadlong na to. Atong kinaiya nga supak, badlungon da. Di ganita mo to os Biblia. Gipahibaw tag unsay sultis Ginoo. Unsa may sulti niya sa tao nga hinay mo to. Sa Lucas 24:25, ginganlan ni Ginusos og buang-buang kadtong mga taong hinay mutuo sa pulong sa Dios. Unya ang dili mamati sa pulong sa Ginoo. Sa Jeremias 11:3, nag-ingon ang Dios, tinunglo kadtong tao nga di magpatalinghog sa mga pulong sa Ginoo. Tinunglo. Mao na nga ang Biblia naghatag kanatog kasayuran. Mahitungod sa mahitabo sa usa ka tawo nga dili mamati, dili musunod, o niya hinay mutuo sa pulong sa Ginoo.
gani nagsulting Biblia sa mga tao nga nagsalikway sa mga kamatuoran nga gisulti sa Biblia. Kang Biblia mohatag kanatong kasayuran kung unsay angay natong buhaton. Ang taong musalikway sa instruction sa bilang kasulatan mahigala, nagsaad ang Ginoo nga silutan sa alos katapusan. Ang taong musupak sa puong sa Ginoo mahimo siyang dautan sa pananaw sa Ginoo. Og ang Ginoo nagsulti sa Mateo 24:51, og iya unya silang silutan. Iipon niya ipon sa mga maot. Dito ang mga tao managpanghilak og managkagot ang ilang mga ipon. Naghatag og impormasyon ang Biblia ani. Gitagaan tag informasyon sa bilangan kasulatan mga higala nga laglag gyud ko kana kundi ta mosunod sa pulong sa Ginoo. Ang Biblia di na manluluwas. Naghatag na natog mga kasayuran or kamaturan kung unsay angay natong buhaton mga higala. Mao na nga kinahanglan atong tun-an ang balaang kasulatan aron masayod ta sa mga kamatuoran nga gisulti dinhi. Unsa may kamatuoran? Kamatuoran ba ni siya ang Biblia? Oo, atong ibasa gina mo todos kamatuoran. Sa Juan 17:17, balaana sila pinaagis kamatuoran. Ang pulong sa Dios kamatuoran. Ano gisulti ni Apostol Juan siyang sulat? Ang pulong sa Dios kamatuoran. Nagtudlo ang Biblia kamatuoran. Munang kinahanglan atong tuhuan sa gupo nato ang mga gipamulong sa Biblia kay pulos na kamatuoran, dili na kabakakan mga higala. Pangutana, naabay mga tao nga nangaluwas sa pagsunod sa instruction sa Biblia? Naa. Ari ka panahon ni Noe. Sa panahon ni Noe higala, si Noe gigamit man to sa Ginong instrumento. Ang waling Noe mao'y mando sa Ginoo, pulong sa Ginoo, naghatag pasidaan sa mga tao nga dunay lunok o maabot kinahanglan sila maghinulsol. Motabag buhat og arka, sa arka o niya musulod sab sa arka kay ilang kalawasan base silang pagsulod sa arka. Pag-usab silang kinabuhi. Tanawa, unsay nahitabo sa sigig waling Noe, subuhat maghinulsol ta, tabang tagtrabaho sa arka o niya manulod ta, nangatawa ng mga tao, to o na ba ana, uway na adto na ni, bisag kung saan lang ipanulti nila, wa tuho si Noe. Wa tuho si Noe. Apan si Noe, nagtuman lang sa sugo sa Ginoo. Unsay nahitabo ni adtong mga taong wala na nagpanoo. Sa atong mabasa sa Genesis Kapitulo 6 ug 7 higala, ang mga taong wa disulod sa arka nangamatay yun sa tanan. O niya, ang nangaluwas, si Noe, iyang asawa, iyang tulo kabukang anak lalaki, o iyang tulo ka mga agad. Nangaluwas sila sa lunok nga nahitabo panahon ni Noe. Tungod kay sila si Noe ning tuo sa pulong sa Ginoo. Nay naluwas? O naluwas panahon ni Noe. O niya sa Mateo 24:37 mahigala, nag-ingon ang atong mabasa dinhi. Ang nahitabo sa panahon ni Noe, sulusama o niya ang mahitabo sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Sulusama. Nagpasabot na kay wa man to nangaluwas tong mga tao nga nagsalikway sa pulong sa Ginoo panahon ni Noe, nangalaglag man to sa impierno, nangalaglag sa lunot sa tubig mahigala. Sa samang pagkasulti sa pagbalik ni Ginoong, ang mga tao nga di mutuos pulong sa Ginoo sa Bible, laglag po higala. Kay klaro ang Biblia nagsulti nga nahitabo sa kadlawan ni Noe, sulusama ang mahitabo sa pag-ani ni Ginoong. So sa adlaw unis katapusan, daghan nga mga tao nga muhilak og mukagot ang ilang mga ngipon nga naman kay maigo gani siya sa pagtulunan sa Biblia, mga suko ang uban. Imbis malipay kay nasayod unsay instruction sa Ginoo unsay buhaton, na uban masuko hinoon. Ang angay natong buhaton nga makadungog tas pulong sa Ginoo,
aron sigurado tang maluwas sa adlaw unya sa katapusan higala. Paminawa ang tambag sa Santiago 1:22, hinuon tumana ninyo ang pulong og dili kay magpaminaw ra kamo nini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. So gitambagan ta pinaagi ni Santiago ang pulong daw sa Dios nga ato na paminawan atong tumanon, pero ang tao nga igo lang namati dili motuman, gilimbungan lang niya ang iyang kaugalingon. Higala kung padayunan pa ni paglimbong ang atong kaugalingon, pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios nga di ta motuman. Sa adlaw sa katapusan usa unya ta sa muhilak ug bukagot ang atong mangipon. Last na lang, Hebrehanon 3:15 nagtambag si San Pablo kanato nga matod pa niya, samtang ginaingon pa karong adlaw inig kadungog ninyo sa pulong sa Dios, ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing. Nganong gitambagan man tas Ginoo ana? Tungod kay gihigugma tas Ginoo. Dili siya buot nga kita higala malaglag sa impierno. Di siya buot nga muhilak tag mukagot ang atong hingipon. Hinungdan gitambagan ta niya apan kun dili ta magpatambag higala sa adlaw sa katapusan ang atong basulon, ang ato na lang unyang kaugalingon. Apan kun magpatambag tas Biblia, dakong kalipay sa pagbalik ni Kristo. Nga naman gisaaran ang taong matinumanon mahigala nga luwason sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Hinaut pa ang Dios magpanalangin kanatong tanan karong gabi na. Wa naman tayo mga higala sa dili pahingpit tapuson ng atong tulumanon, atong paminawon atong theme song. Mga higala, nagampo kita, dalaygon ka na Diyos sa walay katapusan. Ginoo, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangin niya nagapaminaw, dada sa kahayag sa pagsabot ug mga lagad sila diha kanimo. Gipangayo na mo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kanginan, Pastor Joel Tirana, Brother Libby Clavis, ug niining inyong ubos nga higalag igsuon, Brother John Dihito. Magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Ito sa kalangitan, naganda mo puloy na sa tanan nga balaan, ug mubalik siya. Ini sa kalibutan, buhauno, lalinun ang natuman. Bisan tama yung tao, di ay
buhay